Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Pebrero, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 13 ngadto sa 16. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Jesus aron sila hikapon niya apan gibadlong sila sa mga tinun-an. Sa pagkamatikod ni Jesus niini, nasuko siya o giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Paariakan ako ang mga bata. Ayaw silag pugni kay ang gingharian sa Dios ila sa mga sama niining mga bata. Timan ininyo kini. Ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapiun ang iyang mga kabut kanila ug gipanalanginan niya sila. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.